Ecclesiastes Kapitulo 2. Nakahukom ako sa pagpahimulo sa kinabuhi, ug pagsusi kung unsa gayud ang kalipay. Apan nasuta ko nga wala usab kini kapuslanan. Nasuta ko nga binuang ang pagkatawa ug wala kay makuhang kaayuhan sa paglipay-lipay. Tinukmod sa akong tinguha nga magmaalamon. Gisulayan ko ang paglipay-lipay pinaagi sa alak, o gisulayan ko ang pagsulod sa binuang nga mga buhat, aron masayran ko kung unsa ang labing maayong butang nga mahimo sa tawo sulod sa bubong panahon sa iyang pagpuyo dinhi sa kalibutan. Nakahimo akog dagkong butang, nagtukod akog mga balay nga akong kapuy-an ug nagtanom og mga paras. May mga tanaman ako og kaprutasan. Nagkalot usab akog mga atabay aron ipatubig niini. Nagpalit akog mga ulipon ug may mga ulipon usab ako nga diha mga tawo sa akong balay. Ako ang ginadaghanag kahayupan sa tanang nakapuyo sa Jerusalem. Nanigom usab ako plata ug bulawan nga kinuha ko sa mga panudlanan sa mga hari sa kayutaan nga akong gimanduan. Gilipay ako sa mga awit sa mga lalaki ug babaye, ug naangkon ko ang tanang babaye nga akong nagustuhan. Nahimo gayud akong dungganan ug mas gamhanan pa kay kang bisan kinsa nga nakapuyo sa Jerusalem. Mapuslanon gayud kanako ang akong kaalam. Naangkon ko ang tanan nga akong nagustuhan, ug wala ko hikawi ang akong kaugalingon sa kalipay. Mapagarbuhon ako sa tanan nga akong nabuhat, ug kini ang akong ganti. Unya namalandong ako sa tanan nga akong nahimo, ug sa labihan kong kahago sa pagbuhat niini, ug nakita ko nga wala kini kapuslanan. Sama ra ako sa nagdakop og hangin. Wala gayud kini kapuslanan. Ang nabuhat sa mga hari nga naguna, mao ra usab lamang ang mabuhat sa hari nga nagsunod. Busa nagsugod ako paghuna-huna kung unsa gayoy kahulugan sa pagkamaalamon o sa pagkadanghag o sa pagkabuang-buang. Og nasayran ko nga mas maayo ang kaalam kaysa kabuang, sama nga mas maayo ang kahayag kaysa kangitngit. Ang mga maalamon makakita sa ilang gipadulngan, apan ang mga buang-buang dili. Hinuon nasayran ko usab nga managsama ang dangatan natong tanan. Nakaingon ako sa akong kaugalingon, ang dangatan sa mga buang-buang mausab ang akong dangatan. Busa unsa may makuha ko sa akong pagkamaalamon kaayo, wala gayud. Walay magpabiling mahinumdom sa mga maalamon, ingon nga walay mahinumdom sa mga buang-buang. Ugma damlag kitang tanan hikalimtan, mga matay kitang tanan, maalamon man o buang-buang. Busa gikasilagan ko ang kinabuhi kay kini naghatag lamang kanako kasamok. Wala kini kapuslanan. Sama ra ako sa nagdakop og hangin. Walay bili alang kanako ang tanan kong nabuhat, kay nasayod ako nga ibilin ko lamang kini sa akong sumusunod, ug kinsay nahibalo kung maalamon ba siya o buang-buang ba. Apan siya'y manag-iya sa tanan kong hinaguan, sa tanan nga gigamitan ko sa akong kaalam, busa wala gayud kini kapuslanan. Tungod niini nagbasol ako, kung nganong naghago pa ako pag-ayo. Maghago ka uban sa tanan mong kaalam, kahibalo ug katakos, apan sa katapusan lain ang magpahimulos niini. Busa wala kini kapuslanan ug dili makatarunganon.
Maghago ka og mag-antos sa tibuok mong kinabuhi apan unsa may makuha mo niini. Ang tanan mong buhaton sa tibuok mong kinabuhi makahatag lamang kanimog labad sa ulo ug kagul-anan. Dili gani makapahulay ang imong hunahuna bisan sa gabii. Kini usab wala gayoy kapuslanan. Busa ang labing maayong buhaton nato mo ang pagkaon ug pag-inom ug pagpahimulos sa tanantang hinaguan kay bisan gani kini hinatag man sa Dios. Kinsa may naghatag kanimog pagkaon o nagtugot nga magpahimulos ka sa kinabuhi kadtong gikahimut-an sa Dios, hatagan niya og kaalam, kahibalo ug kalipay. Apan ang alaot nga mga makasasala patrabahoon niya ug magtigom sila aron ang ilang hinaguan ihatag ngadto sa gikahimut-an sa Dios. Wala usab kini kapuslanan ug sama ra sa nagdakop og hangin.